Pinag-iiksa. Ah, ka. Nung ang laka ng kanon. Sipor. May lata ah. Isang kaon na. Ay. Ang kamukha. Nukutan mong kape ganina. Ha? Lain kayo pa ang kanagwa kay kape. Diba? Nusok yun. May ko. Ngayon ko ng kape kainit man. Tunaw man. Aray biya ni nasulit ko sa kape. Araw ba nang gitrapuhan biya? Sila na son. Araw nang gitrapuhan biya din ha. Panak. Hala. Ano di mo ron? Araw ka na son. May unon. Bugnaw naman. Ha? Paano? Ah. Ano na? Tigmukhaon ka ng lusay so. Na. Ha? Na may lusay ana. Nang. Hindi ka kaila di ay. Ang mukha man ng tutok. Ito na pa, di naman kumanihapon. Pakanila naman ang panihapon. Saan ni ba po? Hmm. Andito luyo, bro. Balikan. Naman. Ako yung panyapon ni gamay ka eh. Sabi ni mo, mas busog na. Panyo. Lawag sa ilok, sulok, tapos langgana eh. Ito pa? Ano mang utok? Ano mang utok? Taong ka. Hmm. Kaya man. Ilaw. Anan juga anak kakao. Ano naman ko ano? Ilaw yung mga utok mo. Mura magputo sa dugo. Na pag anak ihaw. Ha? Pag ihaw na. Skip na ka. Pag ihaw na. Oh, pag ihaw niya. Dugon sa sakas ko. Uy ako. Malagi. May bagi puspusan ra na. Buat di ari at di ari. Na may ihaw karon so na di na ari dire. Ari dire. Oo. Uy ako. Mo din ang itong utok no. Puspusan. Puspusan mo. Yan, gawas nas kami. Yo, yo. Gawas pa ay. Ya, labi ko magawas na. Yo. Kaya gitong bana dito si kami. Ano lang? Saan ilang bata? Babae? Buwa po bata. Ha? Buwa po bata. Eh, Lingi nang bawal pag kilo. Kulot pa ko. liwat samahan. Tulungan ba na yan amang buhok. Bawal pagpil. Itong babae pa man lang. Hmm. Liwat siya ako ganang babae. Lingi nagnaong. Kulot mo ko. Laki lang. Ako mamuli sila sa mundo. Sayo, ay pwede ko silang dito. Nagkuto. Nalag ko to no? Malahay mas ulo. May bagi datos pari Arnold. Sigo atos. Ha? Sigo atos kalapi. Dahil gitu pari Arnold. Marigo rin. Ano mas marigo rin. No.
Pare Arnold, katan ang pakitrato. Tinat. Kanon lagi mo ron. Sige, kuan diha. Pinat ulit mat subat. Ulit mat kay pinat subat. Uy. Kanon lagi ka. Wap. Kanon lagi ka. Ano lagi ka pagawas lagi? Bunalan ka na ho ron. What's that good? Ayaw ba? Makisaw-saw sa kaga. Ano lagi ka? Dala, dali, dali. What's that? Dali, dali, dali. Oh. Dali, dali. Hapit pa dyan. Dala. Dali. Ayaw, des lamisa pagkaon. Dali, dali. Des si pangablit na. Des liko, dali. Dali. Dali, dala. Pinat, gitilapan na dyan. Di ka paabot, oy. Bukog na. Kau, dali. Dali, dali, dali. Gara kayo, eh. Nalan mo na ron. Hindi mo ka paabot, ha? Kaabot pa kanon, ha? Balik na pod. Watsa. Dara. Pagtagi mga un ha. Pagnalan mo na ho ron basta di mo mga un ana. Rock. Aman. Biasa, hunos ni namin na diha. Ano na tanat? Saan day kanat? Panilap baya ka. Masa kayo na po kung kaon mo ha. Wat na.